Public apology o bilanggon ang buot mahitabo sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo batok sa lalaking nakuhaan og video nga misagol sa iyang laway sa pintal dayon gipamahid sa naong ngadto sa mga tao ato sa sinunog 2020 Grand Parade. Samtang nakagamahanan sa Dakbayan sa Danao, mihimo usab sa ilang lakang batok sa nasong lalaki nga lumad sa ilang dakbayan. Ano ang report? Wala sa amin. I will be glad to see him in jail, or he should at least minimum do a public apology to these people and to the people of Central Visayas and to all the visitors na nakakita dun sa kanya at na-insulto dun sa ginawa niya. Lalo na sa mga deboto ng Santo Niño. Kini ang mensahe sa Pangulo sa Kapulisan, batok nining lalaki nga nagbinastos sa sinunog. Sa contributed video, makita ang grupo nining lalaki nga enjoy kaayo sa sinunog. Dayon gibukan niya ang iyang pad nga naay pintal o gisawd ang iyang ulaway. Dayon gipamahid sa nawong sa mga tao nga miagi silang tungon. Huwag kalibutan ang mga nabiktima nga paint with saliva di ay ang naa silang nawong. Suma ni Colonel Engelbert Soriano nga mas maayong dunay mo patimaw nga complainant aron mapasakaan gyud kaso ang naasoy lalaki. Samtang pinaagi sa FB post sa Danao City PIO nga miaksyon na ang LGU patok sa mga lalaki nga giingong mulupyo sa Danao. Andam ang kapulisan sa syudad sa Sugbo sa pakigtambayayong sa Danao LGU kung gikinahanglan sa pagsilod sa mga lalaki. We appreciate the initiative of the Danao City government. Doon sa sila nang nag-volunteer na gumawa ng action. Wala po kasi talagang complaint na nakarating sa amin. Not even a blatter. Wala sa amin. So, yung sa question mo, yes, we are willing to assist po. Provide investigators to assist them. Bukas ang GMA Regional TV sa habig sa lalaki nga anaa sa video. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.